Oratio Imperata for the COVID-19 virus. Maluluy-on ug mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug lig-una ang among mga pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga namunga pinaagi sa magiyanhon mong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kamaayuhon sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nag-alima kanila sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nag-alima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban sa kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong Anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o balaan nga Inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangaliwpo dinhi sa imong mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Kamong tanan og mga santos ug mga santas ug mga anghel sa langit, igampo ninyo kami.